adlaw mo kini ato ang latest weather update karong adlawng Biyernes, November 13, 2020. Hingpit nang nakagawas si Typhoon Ulysses sa ato ang Philippine Area of Responsibility ganihang alas 9:30 sa buntag. Ug karon duna kini international name nga Typhoon Bamko ug as of alas 10 karong buntag anaa na kini sa gilayon nga 500 kilometers kasadpan nga bahin sa Iba, Zambales. Dunay maximum sustained winds nga 120 km per hour do siyang sentro ug pagkuso-kuso kon gustiness nga anaa sa 150 km per hour. Moving kini west-northwestward sa gipaspason nga 10 km per hour. Ug base sa tuang latest satellite animation wala tay bag-ong circulation nga gimonitor karon diri sa dagat Pasipiko. Ug sa tuang 3-day weather outlook what expected gyud nga moporma nga mga weather disturbance. O tungod ni ini, ang Metro Cebu apil na gyud ang kitibuk-ang bahin sa Kabisayaan, apil na ang probinsya sa Palawan, ingon man ang Kalayaan Group of Islands, ug ang Occidental Mindoro makasinati na sa kasarangan nga panahon. Kung magapasulabi ang init sa adlaw, apan doon naghihapoy mga kalit ng mga pagpanag-um sa kalangitan, nubanan lamang sa mga lumalabay na pag-ulan o mga pagpanugdog ug kilat, labi na sa hapon ug sa gabi, tungod na lamang kini sa mga localized nga thunderstorms. Para sa dugang update, bisitaha ang website dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Ni si Mio Aguirre og maayong adlaw.